Maayong hapon guys. Karon ako nang atong tan-awon ang katong talong among gi putos og no og among gibalot og silupin. Ra guys kalibarong kaadlaw guys. Kini og naanay mga negative na ako pag ikatulo ko nang gilantaw wala siya hingturo kay kalima. Pero di lagi expect kay nga nakaturok kini tanan pero ato lang ang turok na atong ikuha ani atong i-seedling. Muna akong kuan nyo guys nga nagamit ta og duha ka klase nga gisidlingan. 100% vermicast o ang isa 100% garden soil. Pero ako lang sabot nyo guys kung magamit ng kita garden soil, dili ta tong garden soil nga pareha ng talong atong gi sidling, dili ta mukuha atong garden soil nga dito atong kitam nagtalong na. Ang pinakalami kung naatay mais ang ata mukuha sa atong garden nga atong gimais o para og paliyaman po nya garden soil tong gamiton, di po ta mukuha atong yuta sa garden nato nga atong gitam nagpalian ay palian katubo ato ta mukuha sa talong ba atong gitanom nga dili niya kaparehas nga ato ta mukuha sa palihan nato nya paliha putong gisidling nanay mga bakterya na kay mga gamot sa palihat maapil mo sa kabkab na to. Kan talong guys atong i-focus camera sa talong karon turok talong guys oh. Oh na guys mo ingon nyo nga ato yung pagitiwan mo rin sa paliha ngara ato lang pilion ani ang nakaturok na kana wala katurok ato lang blikon sa pug balot kay moturok kapon na siya. Tas tagasang uban ni guys o ganay pero okay pa guys. Muna akong ikuha sa kwan guys, muna atong gibali kuan 100% vermicast ni siya guys. Ato ni siyang lunda ako ning gibangagan guys, pero ang gibangag na kuan dili pud yung tudlo, dili pud ta ingon nga og ballpen good guys. Gagmay po akong gibangag kini guys oh. Yana ra ko ni pag-style siya guys, yana oh. Yana matuyok ibot kay ang bangag niya dagko kay katubog anaon sa tudlo guys, mudako ang tudlo na to nya mubantok na hinoon may nang kon sa payong kay pwede ko magbuhat og kagkahoy pero payong may naaduol sa kuha nga magbuhat og kahayang okay man kwato lang hinloan og yuta ini ko ha pwede po daot ang payong. Ang kining sa garden soil guys nga tani ikuan ni kay malangan naman tag dinod ana tong ipakita ko lang po ang sa garden soil. Kung garden soil guys atong butangan maning kamot lang butas natin gamay vermicast kay vermicast akong kini sa garden soil kasi nani gyapon gamit guys ato gyapon inahan siya naman ilaman color kayo mas mo ning garden soil kini atong 100% vermicast. Sa garden soil ako lang pong itudlo niyo kung garden soil tong gamiton bangag atong ang distancing mo lang gyapon 1 inches gyapon ta minimum ayang bangag gini pareha sa vermicast ning garden soil guys nga mo gamit kita ang bangag sa payong kini siya na gini kang balik og buyok ditong yuta. Kula po ning ikuan nyo guys nga ikaw man to glunod sa ituloy maglunod sa liso. Wala gid niyo masabtan kay amo gitoy nagka-comment nagpatulog iyang yung talong, mo tukin sa to nag-comment nang ko sa talong. Na ligos nagtubo ang ihang punla nga talong. Sa Tagalog mo to, Tagalog to siya sa Galuson dito. Sa garden soil guys nga atong gamiton kung 100% ng garden soil ikatulog ka adlaw ni ako lang ipakita ninyo mo bis tanig sa isa ka galon nga tubig atong butang isa ka kutsara nga kung naatay ni trabor nga abono ni trabor kung walay ni trabor pwede pod ang calcium nitrate kanang babulak sa mangga aton isiyang bisbisan og ang timplada isa ka galon nga tubig isa ra kutsara nga kuan, isa ra kutsara nga nitrabor kung dili kung wala nitrabor calcium nitrate kana babulak sa mangga. Pwede tong tropicot, pwede po tong first coat. Pero pag ikatulog ka adlaw na kasi yung usbag bisbis pag abot na po og mga 5 ka adlaw pwede ninyo siya ikuan. Kung gusto gid mong nindot ang tubo kung garden soil atong gamit pero kung ano ba tarungan yung sabot na kung vermicast gatong gamiton guys wala na tay bisag unsa pang klaseng ibutang nga abono nga atong monitor lang sa vermicast nga kuan lang wala siya manap sa kining vermicast wala na ko ibutang ani bisag unsa pang klaseng abono wala na ko ibutang abono yang kini kung garden soil akong kuan niyo kay hasol ni siya kay magkinha magbutang-butang pataog kinahanglan patag butang ikatulog ka adlaw magbutang tag abono pero wala kitay vermicast mo mag garden soil kay available na to kay kita makuha og vermicast tulok adlaw mo butang kita ni og kuan butang kita ni og dili calcium nitrate ni trabor. And ang inig-ani ninyo guys
Dili ni ingon nga pwede po ni kining inyong ihulog ning iyong yuta pero labing maayo kung naamoy katong buhangin yun nga yuta, mangita mo buhangin nga yuta mo yung itabon is babaw para humok siya lutson kay kinigod siya. Yuta man sa pilit-pilit gawas lang katong buhangin yun nga yuta yung makuha sa iyong garden. Ang akong kuala ni guys, ako lang ibutang ani. Kuan lagi akong itabon ani, birmikas akong itabon pero ang kining iyang gisidlingan mismo 100% kuan gini siya, 100% garden soil. Ako lang gibuhat guys para makita nyo atong malantaw ug asay nindot og resulta ang 100% bang garden soil ug ang 100% nga vermicast ka basta ang sa vermicast wala tay lain pang ibutang nga abono maghuwat lang tag 15 to kay kining talong guys 15 to 21 days tanom tani atong tan-awon lang ako para makita po niyo masubaybayan niyo kung sa asay lami gamiton. Kaya sa vermicast po guys, kung namugi uban mingon nga wala gislay birme. Kung nakadomdom lang yung mukasa mong sakop ng munisipyo, ang gobyerno ron guys nagapagalam og wate. Doon lang mo sa DE, o kinsa in charge sa DE. Kaya mo address sa Kiblawan, pwede mi makagalam dito og vermicast sa munisipyo. Pero atong iuli, mo galam tag 1 kilo, ato pong iuli. Pero akong pasalin nyo guys, kung mo galam og 1 kilo, kung maabot na maginag isa katuig yung 1 kilo, bisag pag kikpustaan ay kung dublado, kanang inyong 1 kilong wate, kaya na ning abot nag 3 kilos. Kung inyong mga matilok kung wate timbangon kay kanang vermicast nga wate guys, wa na ibaya og laki, puro sa mga anak. Kanang mga wate, sige lagi na panganak, pating dali anak maka kuan, produce ilang anak. Pero kini akong vermicast, nakapangay og munisipyo, gamay ra po. Ako ginang gipalit sa una guys, kapitalan ko ni 500. Pero ang 500, murag sobra kilo. Ang munisipyo nagabaliga man pod 500 ang kilo pero dili na munisipyo gikan gid akong wate nakapangay lang ulag. To nagseminar mig nursery, gamay ka nakabayang nga naatas mga bilyagramo ko na pangay gani. Kay og wa gid tay vermicast good guys, wa gid tay vermi nga wate nya atong panginabuhi garden. Lugi gid ta sa kuan kanang naay vermicast ang naay vermicast kay bisag usa oras sa magtanom. Kaya bisag ting init makatanom ni guys, hindi man gud ni mubantok ning reani vermicast. Sabak pare oh. Muna ang vermicast guys, pakita po ko sa camera. Muna yung vermicast. Mga tae ni kanding. Ini wa nagitaig kanding makita ninyo, tapi kita oh. Mga tae ni kanding na pulpog na sa muna yung tae na si Birme nga wate. Wa di kita dig tae kanding nga nabilin ang pwede po kani mo sagol na og katoy mong kahon sa Birme. Pakita lang mo sa pagproseso sa Birme kasi pag sitting siyang kaon nga perfect po pagkatrabaho. Ang iyong matambok ay bisag mga panit saging. Bisag ka na mga una saging kung wagi katabog pero kalami ani kuha mo yung mga kulang-kulang mo kuan, kulang-kulang mo tais kani ikapakaon ani kay kini kung watiha kung wala po mo ni ikapakaon mga layas po ni. Pwede nimo motambok ani kuan guys kana mga legumes nga mga kahoy-kahoy kanang ipil-ipil. Pwede nang mag-cover crop, madikakaw. Kay taas gyapon nag kuan yung abono yung tanom. Nga atong balik ko aning kuan kasi pag butang aning kuan kung itabon yo ani ang itabon ako ni vermicast kayo pwede tapon ko ni siya kuhiton ragbalik kas parani ka focus camera kining nanay vermicast per kuan siya to sang londang pagkatanaha pakita na ko ninyo para maka relate yun mo kung saan pag technique sa seedling bisag kung saan nga klase nga seedling talong, kamatis, aksal, espada, labuyo basta gagmay nga liso inani inyong bahaton ay mo kakuan ka ng ingon uban hasol kaya kubang kung naga seedling guys kining lisog iana ni pang tinanaw tayo pagtrabaho guys labi aning ipon ni nga talong kita mo gini pag humol na mo ni atong lata ipakita yung lata ipon nga lata kung ana lang yung diskarte guys ang iyong damage ni di ko muubos pwede gid maubos ang damage yung pinakamubo ng 30% nga damage yung guys kinabi bang magdikit-dikit nga inigtanom yung mga putol to magamot na ni damage ng uban og vermicast tong gamiton ito man gibangagan atong kuaspayong pwede to kuhito gamay guys kini ihulog tara po ning iyang kining birme nga skillet okay rin sa kung vermicast tong gamitan pero kung garden soil guys ipakita no kung garden soil pwede ta po ni hulugan ra po ni siyang yuta pero di ta ka-inspect nga magatarong sa lusot kay gahi sa kikaingon ako ang yuta gahi lutson sa gahi na mulusot ning suan sa talong kay kuan man ay pagkapilit
Ang akong ikuan ay daghaman pwede mo kinibirmitan akong gamiton ta pero ako lang gipakita ang ako lang atong tan-awon makita po nyo ug asay lami gamiton vermicast ba o garden soil. Kaya basta sa vermicast ug wala gyud may vermicast mapalit silingan-silingan adto lang mag munisipyo hangyo mo dito. Mugalamba mo uli na po ninyo og pila ka kilo inyong kuhaon. Nya pwede mo bang patulo to usaon pag atiman ang berme para di ipon mo dili pud mo makuan ba mabitin sa pag atiman. Kini guys, muna ako ipakita nyo nga akong ibuyok ani dili ni iyang yuta iskilid kay pilit mo ning karnisyon ako nakuha. Ako lang lundag kuan guys, kini nga mga lundang ko ni ginagmayang vermicast. Kaya ako lang tuyo ani nga humok mulusot ang inig turok na sa talong humok sa magkalusot kay kini kong yuta ra tong itambog po siya bangag gahi kalusot ang turok na nga talong. Muni lundar ako ginagmayang vermicast ako lang ipakita niya para atong malantaw asa ginindot gamiton kini bang garden soil nga maghago patag butang og abono ka butulo ka adlaw nya og di ba gubot lima mo ato na pong ihumol og katong calcium gihapon atong ato nang ibabad siya ang kuan sa pagbabad abot 5 ka adlaw ang abono nga isa ka tinapang nga calcium nitrate atong ihumol og planggana pero atong takson 16 liter o putre gihapon siya nga tubig takson ta na siya og kuan nga 16 litros. Ato ning homo lang kuan guys abot 5 ka adlaw ikatulog ka adlaw mabisbis na. Ik 5 ka adlaw. Oh, kuan na matabo na nagbermikas ang katong yatong ibangagan. Inag-abot 5 ka lang sa pagkita nyo ihumol siya guys. Ang kining sidlinganan ato lang ito nga. Dari katong dito to papawan to malata kay abot 5 ka adlaw ani mo gawas na siya. Sure bulo ko mo gawas kay nakagawas na gamot das talong. Katong nga lang ato lang bana-bana ang gamot lagi mahumol. Kaya na may bangag sa ilalom ng kuan guys. Nakita niyo yung bangag ano sa ilalom ko itong giburan na mo pa iraya na mo og ang palayan ay bangag ilalom aning pikas ng container. Ihumol to lang kato nga para masuyop lang tong abono sa kuan sa gamot sa talong. Pero dili na to ingon nga kanang ihumol yung tanan. Kato nga lang ang sidlinganan. Pero akong kapahinom ninyo kining vermicast wala na tayo ibutang nga bisag usang klaseng abono. Kinapasagdaan na to siyang kwato lagi pala ako lang pala to kasi sugod na gawas na talong ato nang painitan dili ko para na uban nga paabtan pag pila ka adlaw usa pa itan kini ko pasagdaan ko sulod sa kong payag di man ako balik payag man magsugod na ni gawas pag mo gawas na siya mga butanta mga 80% ng gawas ani ibuan ako na init pag bisbisan ako dito ako ni pasagdaan sa init guys para prepare na siya sa init nga di na siya mabaguhan kanon na nato. Kinaunahan ko na yung kuan guys, tiwas na ko na yung vermicast daw. Mao rin pakita ito, naon talang na tulog ka adlaw, ang ato lang subayban, kinanang kuan, garden, 100% garden soil, kinang vermicast. Kita siya mo taning, wala ito, punong abono ani. Huwag mo na ito lang pakita, ako lang, ito lang tanaw na abot ng tulog ka adlaw, gikan karon.